Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon yung boss nga lagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Miyerkules o gapit sa 29 na. Buwan karon mahigala sa Abril tuig 2026. Straight to the Sa point. gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagmanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karon nga buntaga mga kaigsunan na duha ka mga Subuano na sulod sa top 10 sa 2026 Registered Electrical Engineer Licensure Examination. Straight to the point. Congratulations! Niata sa una mahigalang maayo nga balita mga kaigalaan. Congratulations mga kaigalaan no, sa top 4 nga si Jude Noel Pinkian Harina sa Cebu Institute of Technology University nga nakakuha og passing rate nga 93.30%. Congratulations si ITU sa top notcher mga kaigalaan at top 4 mga kaigalaan gikan sa Cebu Institute of Technology University. Samtang ang top 5 mahigala si Mark Jan Intia Guerra sa Cebu Technological University CTU Tuburan. Dunay score nga 93.20%. Congratulations to mga bago mga engineers, mga taga-Sugbo mahigala nga nasod sa top 10 mga kigalaan sa bag-uhay lang nga gipahigayon nga Electrical Engineer Licensure Examination. Samtang sa pikas bahin konsehos dakpan sa Sugbon na lipat human na sayran nga nibalik na pag-operate ang Binaliw landfill. Straight to the point. Uy, kapaspas basad mga sukit ng paminaw na human na ba ang investigasyon? Ang kinania mga higalang Montirasas ni balik na sad mahigala pag-operate. Unya karon ang Binaliw landfill ni balik na sab. Unya ang konseho may galan na kurat sila kay wa sila masayod nga ni balik naman dai mo pag-operate. Straight to the point. Matod pa mahigala bisan og wa pay conclusion o findings sa investigasyon. Labot sa trahedya natong Enero sa maong pasilidad nga nikalas og 36 ka mga tao. Straight to the point. At pagtagad lubutaga sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin Talisay City Hall way nahimong trabaho kagahapon sa tibok adlaw. Gumikan mahigala kay gipagawas ang tanang mga empleyado sa building tungod sa nadawat nga bomb threat. Straight to the point. Ito sa pagtagad lubutaga mahigala sa pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang mga vendor sa Carbon Public Market ug ubang grupo ni lusad og national campaign nga giuluhan og Save Carbon Market Movement. Batok ni sa privatization sa Carbon Public Market. Straight to the Ning point. Carbon Public Market ato paning balikan sad mga sukit tig paminaw. Kay do na mga higalay lain-lain nga mga grupo, no dunay grupo mga kaigalaan nga supak. Ini mga higalang mga kalambuan diha og kini nga gihimo may galang PPP og ang management mga higala matod pa. Para nila okay ra ang paglambo pero ang something in the management nga mo ilang gi-question mga sukit tig paminaw. Apando na po yung mga grupo sa vendors nga uyon sab sila ining mga nahitabo karon. So mo ni ato sa nitagag pagtagad mga kaigalaan sa atong pagban-uban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa kauluhan, kanhi ako Bicol Party List Representative Saldico nangayo og political asylum didto sa France. Straight to the point. Kagato sa nagpagtagad lubutagas to panuban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Murag point. na fake news dito mga higala tong hitabo Wa gid taon mada mga kagalaan sa mga official sa Pilipinas kay pag-ingon pa nga tuan na sa Czech Republic na dakpan si Saldico mga sukit tig paminaw. Giusab nilang termino nga nadakpan wa day madakpi na kustodiya na. Og ang presidente nga si BBM mga kailan mo say maguna-una day og breaking news.
Gusto mo sa niya mahigalang puhalan sa Pulauro nga King of Breaking News. Di pagka iman-himan pa kay di man tinuod, inabash na sa dinuon ng kalakiharon. At aning klarohon mahigala karon nga buntaga sab sa atong pagbanuban ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Murag embarrassing kayo mga kagalaan, so mas mayon ta ang presidente di na lang siya mo-appeal na day. Ikaw gid mo report diha mga sukit tig paminaw na bitaw sa article sa nalay pahimuan. Diha man gyud to sa iyang Facebook ka page mga higala nga kini ni ang kuan nga nadakpa na saldi ko, ha? Siyempre ang tanan mo tuo gyud post ang tanan dayon kay nagoy tay source ang presidente gud mismo. Unya og sa mga binatan-on para sa mga millennials pa kasamang kay oy naunsa ba day auulark man. Bali-bali lang mahigala sa sinultian sa mga kuan no nga way klaro, wa klaro, auulark. Ang pagtagad lubutaga sa banuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang House Committee on Justice mopadayon sa katapusang adlaw sa impeachment proceedings karong adlaw aron i-determinar kung doon na ba'y igong basihanan nga dadto na sa plenaryo ang reklamo batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the point. Hangtod doon mahigalawa pa kakita sila igong basihanan. Atong i-discuss ron butaga mga kaigalaan. Unsa man nakita na ninyong probable cause o pa ya? Unya unsa man ning hitabo mahigala kining bank secrecy law ato ning appeal sa discussion karon. Unsa man ni dunay katungod mahigala nga dili ipakita, dili mga kaigalan i-divulge, dili ibutyag kanang mga transaction diha sa bangko ug uban pa kining sa AMLAC unsa may nahitabo niini? Dili ba kung imong ibutyag ang AMLAC nahitabo nga nabutyag nimo ang bangko mga higala sa usa ka tawo? Unsa man ni illegal ba ni under sa bank secrecy law or dunay mga exception ani kung dunay mahigalay impeachment cases? Na mo ni dakong pangutana mahigala kay dunay mga exception unless dunay order sa korte. Now unless dunay impeachment, kining impeachment ang impeachment court ba maoy mo hatag mahigala og kamanduan or bisan i-initiate pang impeachment diri sa ubos balay balaoranan. Ato ning isgutan ron mga higala para ma-fair na to ang discussion labot ani o mahibaw ta mga kaigalaan ang ato mga kaigsunan unsa ang dagan sa mahitabo karon nga hearing dito sa House Committee on Justice kay karon ang katapusang hearing matud pa nila pero pata mahibaw og ilang i-extend o may magbuot na nila mga sukit tig paminaw. Straight to the point. Katanig pagtagad lubutaga sa banuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ug point. ang atong pagpadayon sa paghisgot may labot mahigala sa nahitabo nga assassination attempt ni US President Donald Trump na milabay nga Sabado. Niadtong nga milabay mahigala nga parte unta media gala mahigala dito sa Hilton Hotel sa Washington. Straight to the Kato sa point. nagpagtagad lubutaga sa atong pabanuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang si King Charles sa Britanya namong sa US Congress. Si King Charles mahigala ni bisita sa Amerika o gi-entertain siya ni President Donald Trump o sa asawa ni ini og namong sa ni sa US Congress kagahapon apan ang iyang speech nitutok sa kasaysayan og maayong relasyon sa Amerika og sa Great Britain. Kiniguban pang mga isbitanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan.